Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sanglit Domingo man karon, nakatutok o nakasentro ta sa suliran gayod sa tinuhuan. Ang maong suliran nga mao'y hinungdan nga kita nagkabahin-bahin no, sa tinuhuan o pagtuo. Atong hinumduman ang bagapulong nga gihisgutan no, sa Ebanghelyo nga nagingon. Ang bato nga gisalikway nahimo hinoong labing importante nga bato. Ang bato nga gitumbok way lain ang atong Ginoong Hesukristo. Ang gihisgutan sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2. Diin nagpadayag ang mensahe no sa atong balang kasulatan nga niadto sa daang kasabutan ang Dios nakig-istorya sa mga tao pinaagi sa mga propeta.
Apan sa kaulahiaing mga adlaw, buot ipasabot sa bag-ong kasabutan, naging-istorya ang Diyos pinagi sa iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang kaugalingong bugtong anak, nga gani sa atong pagtuo, ikaduhang persona sa Diyos. Atong mahinumduman diya sa Henesis 1:26, ang Dios nagpasabot nga bisan tuod usa lang, pero dili kay usa lang ang persona. Kay matud pa niya, buhato nato ang tao sama sa atong dagway, no? Denotes plurality of persons. Diay ang Dios. Na kinsa man ang kauban sa Dios. For example, no, Diyos Amahan, kinsa man iyang kauban. Niya ng plurality of persons. Na sa Juan 1:1, diha na kuno sa sinugdan ang Amahan, then diha pod ang pulong, nga matud pa Dios pod. Pero dili sila duha ka Dios. Sumala sa atong pagtuong Kristohanon nga Katoliko. O kinsa man ang maong pulong, nga Dios pod, dili ang Amahan, kay sumala sa bersikulo 14, ang pulong nga Dios nagpakatao. Sa ito pa, ang pulong nga Dios nga nagpakatao, ang ikaduhang persona sa Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Dios nga nagpakatao. Okay, ang atong Ginoong Hesukristo mao ang final messenger of God, no, sa atong pagtuong Katoliko. Although sa ubang tinuoan ato po silang girespeto, lahi po ang ilang gituoan, pero sa tinuoang Katoliko, ang last messenger of God mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios nga nagpakatao. Unya, siya ang bato nga gisalikway sa daghan, pero nahimong labing importante nga bato nganuman, no? Tungod kay ang maong bato, kung kita mo mutuo kaniya, mo pailalom sa iyang pagmando, makabaton yun ta o kinabuhi nga maayo, o dili lang kay maayo, mahiusa pa yun ta. Nga naman, kay kung mutuo ta niya, o kung sa iyang gipanudlo pod, natural, dili man yun ta mabahin-bahin, o mausa man yun ta, no? So kung atong isalikway ang iyang pagbando, mo na hinungdan na dayon nga magbwag-sa-wag sa ta, nagkadaiya na atong tinuhuan, himutag kaugalingong pundok, daghanon na tug pundok, no, dili ta mo tuo niya, dili na to uyunan ang iyang giunsa niya pagmando, mao nang dili gyud ta mahimong mahapsay diri sa kalibutan, no, mabahin-bahin gyud ta, di ba? Nakaron giunsa man pag mando ni Kristo katong diri siya, no, well, nagtukod siya og organisasyon nga gitawag na tug simbahan o iglesia. Kay basta daghan na gani, kinahanglan pormahon i-organize gyud, kay kung dili gani i-organize, magkalanrakas man. Unya diya sa pag-organize, natural do na gyud mahimong pangu, do na gyud mahimong labaw, no? Mao bitaw giingon diya sa San Juan 10:16, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Pasabot usa ang pangu niini. Ug ang pangulo nga maong magbalantay si Kristo mismo nga gisalikway sa daghan, no? O usa ka panon ubos usa ka magbalantay, ug kining panon mao na ni ang iyang gitukod nga iglesia, no, sa Mateo 16:18. Usa ka iglesia. Gani sa ubang hubad o sa uban pag yung sita sa Biblia, kining maong iglesia o kapunungan o organisasyon, gitawag po ni siya og gingherian, no, gingherian sa Dios, no, nga gitukod ni Kristo, Dios nga nagpakatao, nga mao ang gihulagway sa Daniel 2:44 nga gingherian nga dili na malumpag. Gingherian nga dili na malumpag ni maagaw sa laing katawhan. Although daghang kayong mga gikahinagbo ni nga mga unsa ni mga pagsulay o mga daghan kaayong buot mo babag ani, pero atong timan-an nga sukad masugdi ni Kristo niadtong unang siglo, wa gini maguba, no? Nagpadayon gining maong iglesia, bisan sa daghan kaayong buot mo makig-away niya, no, sa maong iglesia. Nganong dili man gyud ni siya maguba, tungod kay gisaaran gud nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog, no? Mateo 16:18. Dayon kay si Kristo dili man siya magdugay pod, kay ang iyang misyon mao man to nga
Manhi siya, mutukod siya og iglesia, dayon sangyaw siya, dayon mamatay man siya kay halad man siya sa atong mga sala. Dayon nabanhaw sa ikatulo ka adlaw og nibalik ngadto sa asisigikan, no, sa amahan dito sa langit. Og nagunahon na siya nga kung biyaan ako ang akong simbahan diri nga dili ko mopili og tawo nga moy akong himuong magbalantay. Natural yang hunahuna nga magkasaag-saag yun ang iyang mga tao. Kay sa usagod ka organisasyon, sa usa ka gingherian o usa ka pundo, kinahanglan doon na maging mangulo. No, klaro man yun ng Juan 10:16, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. So kay dili mawala naman ang iyang pagkamakita nga magbalantay o pagkapangulo, mao nang iyan ning gipiyal, iyan ning gitugyan ngadto ni Pedro. Sumala sa mabasa sa Juan 21:15 ngadto 17 nga si Pedro maoy gibinlan ni Kristo sa pagpakaon sa panon o sa iyang mga karnero. Karnero nga nagtanan yun, nagikan sa nati, no? Nati, dayon hamtong, mao ka ng mga karnero, o kining mga karnero pod nabahin manggod sa duha, ministerial o non-ministerial, no? Kay dili man pud tanan, ang mga hamtong dili man pud tanan giordinahan. Sama sa mga apostol, sila ra man pud dili man tanan gud gihimong apostol. So mao na nga ang mga karnero nabahin sa duha, mao to nga gisubli ni Kristo. Pagsangon ni Pedro kanang pag-ingon ba nga, Pedro, kung imo kong gihigugma atiman na ang akong mga karnero. Kaduha na niya liutuka nga atimanon ko no. Dumalahon ko no ni Pedro. Nga naman, kay duha man kaklase ang karnero, ang mga hamtong kanang ministerial o non-ministerial. Of course, katong una, giingon po niya, nga dili man gud tanan hamtong na pa may bata sa pagtuo mo nang giingnan po siya nga atiman na pod ang mga nating karnero. But pasabot pa nga, dili pa hamtong sa pagtuo. So ang tulo ka klaseng karnero ni Kristo, bata pa, maunang nati, dayon hamtong, mga karnero, nabahin sa duha, ministerial o non-ministerial, dumalahon ko nun ni Pedro. Unya, timan nga kanang pagdumala sa tibuok karnerohan ni Kristo, trabaho man na ni Kristo, di ba? Trabaho na ni Kristo, o iyang gipiyal nga to kang Pedro. Imagine sa 12 ka apostol, si Pedro ray gibinlan ana. Subot pasabot siya may gihimong representative mo na gitawag na sa Katoliko karon og katungdanan ni Pedro, Vicar of Christ, representative of Christ. Importante man gud nga doon nagyo representative si Jesus dire, no? Para doon natay simbolo sa panaghiusa. Ang Ginoo kahibalo ana, kay kung isalig lang niya bisan kinsa ning Biblia, kining pagtudlo sa Biblia, magkalanrakas yun ta, magkabahin-bahin yun ta. Ngo bitaw na hitabuan ni atong kalibutan ron, nadaghan ni atong tinuhuan, gumikan an atong style ba nga, private interpretation. Inigbasa na itong Biblia, o kung siya atong nasabtan, tukod putag atong pundok. Mo rebuild din na dahin ta atong pundok nga, kung tanaw na to sa history, na-connect sa simbahan o gingharian yun nga gitukod ni Kristo. Sample, gisa may but na kung ipasabot ana. Wa may laing relihiyon nga ang iyang historical origin masumpay gyud sa mga apostoles gawas aning simbahang Katoliko, di ba? Nga naman kay kanang katungdanan ko ni Pedro isip tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit, katungdanan na sa pagkaapostol. Og timan nga kanang katungdanan diha sa gingharian kung mabakante doon na gyud mopuli. Sumala sa buhat 1:20 paras atong katungdanan ni Judas nga nabakante, no? Nagpili man to sila kinsay na nakapuli sa katungdanan ni Judas nga nabakante si Matias. Ang ilang galing eleksyon dili black voting ripa ganito. So mao na nga ang katungdanan ni Pedro importante ni sa doktrina sa panaghiusa. Kay dili manggod buot ang Ginoo nga pasaglan lang taniya diri sa yuta nga way manguna to nga nagsimbolo sa panaghiusa. Ug mao na si Pedro. Og ang pangutana, kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang wa na siya isip tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kinsa may nakapuli na wa may laing tinuhuan nga mohatag og listahan. Katoliko raman, di ba? Kay ang ubang mga pundok ron lahi man ilang listahan matutapananglit sa Iglesia ni Kristo. Ang himuon nilang unang tinugyanan ko no, sa gingharian ni Kristo, si Felix Manalo.
dili na siya biblical kay ang una yung gibinlan ni Kristo si Pedro man dili si Felix Manalo, no? Then ilang gipulihan ni pagkamatay ni Felix, gipulihan ni Iranyo ang anak. Then pagkamatay ni Iranyo gipulihan pagyod sa anak na pud si Eduardo. So maghimo sila kaugalingon nilang listahan nga dili si Pedro mo'y una. Nya sa Katoliko mutakdo gyud, no? Kay ang unang gipili ni Kristo sumala sa pagtuo ang Katoliko dili man si Felix Manalo, dili man si Ellen White, dili pod si kanang sa Davao gani si Kibuloy, dili pod si kusa na mga pundok-pundok ron, si Villanueva no sa Jesus is Lord, dili. Ang ubang mga tao ilag yung isalikway ba, no? Kanang bato nga sulti di as Biblia nga mao si Kristo. Maingon sila nga awa man mi magsalikway ni Kristo, tuo man mi ni Kristo. Natuo lagi mo ni Kristo pero wala ninyo sunda ang pagmando ni Kristo ano man. Kay sa iyang pagkabato nga mao kanang pagkamakita nga magbalantay o visible head, iya man ang gisangon ngadto ni Pedro. Bot ipasabot nahimo na usab nga bato si Pedro, mao manggali nga gitawag siya og kepas Aramaico nga bot pasabot bato. Nga nagpasabot nga gihimo siyang representative ni Kristo sa ato pasubayon nato ng pagmando ni Pedro o kinsay nakapulis sa iyang katunglanan diha ta mo makighiusa parang di ta mabahin. Mao na siya nya maghimo man gyud tag ato ang kaugalingong pundok inigbasa nato sa Biblia mulahi gali atong pagsabot ko naman putag atong pundok. Mao na nga gisalikway nato ang bato nga gisgutan sa Biblia. Mayon ta nga wa man mi magsalikway ni Kristo pero ang tinuod nga pagtuo gud ni Kristo atong subayon pud ang iyang pagmando dili ta mo simang si Pedro man iyang gibinlan sa ato pa mo tuo ta sa pagmando ni Pedro o kinsay nakapulisi ang katungdanan kay ang katungdanan kung mabakante lagi doon na may mapuli buhat 1:20 na wa may laing listahan yod Katoliko ra may makahatag og listahan gikan ni Pedro hangtod sa atong present baikaron nga mao ang si Pope Francis. Mao na nga kung naapagani laing messenger nga itudlo ang tao na para sa pagtuong Katoliko di na gyud nakatuhuan. Okay, si Pedro din ang iyang mga puli kung mo na gyud kas Katoliko wa gyud nay putol, no? Mabakante man pero mag-elect. Nga naman importante lagi ng giingon sa Biblia usa ka panunubos sa usa ka magbalantay. Nya kay ang problema lang gud pud ani kung ang Katoliko gani kuan suknaon kana bang i-challenge kung ang Katoliko pod nga pangutan-on nya dili pod kahibalo manalipod dili pasalakto di kahibalo unsay wisdom sa tinuo ang Katoliko dayon ang maminaw basta dili katubag makaingon nga dili gud ni mao ning Katoliko. So mo na hinungdan pod nga mo pa na problema pod sa tinuo ang Katoliko ron kay daghang mga sakop nga dili ba kung sa sundalo pa na dili hitsas og mga armas. Ano man kay di man ka depensa. Mo bitaw nga daghang Katoliko ang nasaag o niadto sa ubang tinuhuan kay dili maantigo manalipod silang pagtuo. Siguro partly to be kuan pod siguro nato ani nagkulang pod siguro atong mga kaparian. Mao na nga ang mga sakop nagkulang po. Mao na ato po nang ipahinumdum sa atong mga lideres sa pagtuo nga kining atong doktrina o kining mga katinawan kinahanglan matudlo gayod no parang ang mga Katoliko maswito o anda manalipod sa ilang pagtuo kung doon na mangutana o doon na mo atake no sa ilang pagtuo. Okay, adtuan na to tong kwan. Kato ganing gihisgutan nga kanibang sistema sa gingherian ni Kristo dinhi sa bagong kasabutan. Kay kuan maguni sa ato kung nabantayan duha maguni ka sistema, pwede po nato ni siya mingon ta nga lain-lainon, marumudaghan pero para nako mabahin ra gyud sa duha generalmente. Kini bang kung baga kanibang gitawag og bato sa bato ngipon sa ngipon, katong pamaagi ba nga gihulagway sa daang kasabutan. O dinhi sa bagong kasabutan, naapoy murag masense na to ba nga naagi hapon na parehas atong
Himuon na itong example katong nasuko si Kristo diya sa templo tungod kay nakita niya nga daw gihimong merkado ang templo. Sa laktod wala nila tahura ang templo, mao nang nasuko si Kristo gihulagway didto. Dayon moingon din ta nga si Kristo gani nasuko. Okay. Ang kasuko ni Kristo didto nagtumbok sa kanabang insakto. Nga naman kay dili niya buot nga ang templo nga balay sa Dios among-amongan o himuong samas merkado kinahanglan tahuron. So adunay siya gahom sa pagpakita pod sa iyang kasuko. Pero kung maghisgot og doktrina sa bag-ong kasabutan, no? Atong isulti ninyo sa bag-ong kasabutan na specific, dili nang kanang gitawag na tugbat mata sa matang ngipon sa ngipon. Kaya ang iyag yung gitudlo kung maghisgot og pagtulunan diri sa bag-ong kasabutan kana mang kung bunon kag bato balusan og pan. Sa ato pa, ang kadautan dili balusag kadautan kundi maayo. Pero naaghapoy mga instances diri sa Biblia sama ni Pablo pananglit nga mangisog siya o unsa diha natural kinaiya man na sa pagkatao. Pero kung maghisgot ta og kanang gitawag og kana bang paglambo sa teolohiya, mao na tong gidala ni Kristo nga pagtulunan nga kung bunon kag bato balusan og pan. So kaayo gi ibalos dili kadautan ang kana bang ibalos. Mao manggali na hinumdom ko nga dunay tinhuan dilang nako nganlan nga ang ilang founder isog kaayo mo dipinsa, isog kaayo mo kana bang motubag, dayon kusog kaayo mo atake gali sa ubang tinhuan, mahimong mapersonal na gali. Dayon kung dunay mo saway niya nganong kuan man ka nganong lain man kag kinaiya. Ang tinuod ko no nga kuan mensahero sa Dios aghop dayon lumo dili ko no pareha sa iyang style. Nya unsay tubag niya? Gikutlo pud to mga teksto sa Biblia nga si Pablo nangisog sad, si Kristo nangisog sad. Una man sa Biblia. So naghapoy ika-support no. Pero mao lagi na kana tawhanon na nga kinaiya nga kung dunay rason masabot po na nato. Pero kung maghisgot ta og pagtulunan nga lawom kanang pagtulunan gali nga kanang gitawag nato paglambo. Now, ang Katoliko manudlo kinahanglan butangan jud kalainan, dili gyud nato ipareha sa daan. Kay katong daan bato sa bato, ngipon sa ngipon man to. Pero ang pagtulunan ni Kristo dili man ingon ana. Kung bunon kag bato balusan og pan. Ang usa ka example ana katong gidakop si Kristo nga gidipinsahan siya ni Pedro. Hulbot si Pedro sa iyang pagpanikbas niya, di ba? Na putol man itong daunggan atong sa sundalo. Niya gibadlong siya sa Kristo. Gibadlong siya ni Kristo. Kaya gipakita ni Kristo dito ang unsa ang iyang gingharian nga dili pareha sa gingharian sa tao nga ibalik pa tong karaan ba nga para sa atong gingharian ni David nga patay. No? Mo niingon si Kristo nga ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. But pasapot dili pareha sa gingharian nga tawhanon nga makigpatay. No? Mo tong iyang badlong si Pedro gipauli sa kuban tong iyang kuan. So wa gyud nahimong dako pang dugoon na hitabo gawas atong naputol tong daunggan sa usa ka sundao. Pero makita nato dito nga si Kristo nga wa na siya nagsupak na siya anang dugoon niadtong higayuna. Di ba? Oh. So mao na ang example sa gingharian ni Kristo nga dili nato ihulagway nga iparehas nato tong panahon ni David. Kaysa daan pa man tong kasabutan. Ang panahon sa bagong kasabutan, mauna nang kung bato balusan ni mugpan. Dili na nang ngipon sa ngipon. Sa ito paggugma. Law of love na. Kanang gisgutan po ni Pablo sa unang Korinto 13. Doktrina na sa gugma. No? Dayon, akong basahon ning sa Roma 12. Kay naa din gihisgutan ni Pablo kanang formula sa pagtulunan sa bagong kasabutan ni Kristo nga kung bunon kag bato balusan og pan. Atong basahon ning sa Roma 12. Okay, Roma Kapitulo 12, versikulo 17 hangtod 21, giingon. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kamo panimalos. Kundili itugyan hinuon kini sa Dios.
Kay nag-ingon ng kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ng Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan asya. Kung giuhaw, paim na. Kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo, ayaw padaog sa daotan. Hinuon dag-a ang daotan, pinaagi sa maayo. So mao na ang explanation ni Pablo unsa nang gitudlo ni Kristo ba nga kung bunon kag bato balusan og pan. Mao manggali nga sa kaso galian ng death penalty ang simbahan hingsupak ana, dili ingon nga supak ang Dios sa supak ang simbahan sa death penalty nga iya sa Dios, kay naaman pud sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, di ba? Mao na nga kung ang hukom nga death penalty iya sa Dios, ang Katoliko moyon ana kung kana iya sa Dios, pero kanang death penalty nga iya sa tao wa nay klaro. Wa nay klaro kay masalaypon man ang hukmanan sa tao. Pero sa daang kasabutan gihulagway na nga ang Dios gani mo pakanaog dayon diretso og death penalty sa mga taong masinupakon katong mga makasasala, no, mo nang patay gyud sa daang kasabutan ng paghulagway. Pero sa atong teolohiya god sa tinuhuan, kung maghisigot tag bag-o nga kasabutan og daan, dili na parehas. But pasabot dunay paglambo sa teolohiya. Parehas anang mata sa mata, ngipon sa ngipon, pag-abot sa bagong kasabutan, dili na. Kung bunon kuno kag bato balusan og pan, so dunay paglambo, di ba? Paglambo. So mao na ang kalainan, no? Ang simbahan, iyang gipapasa Diyos ng death penalty. Moingon ang simbahan nga, ikaw na ana Ginoo sa adlos paghukom, ikaw na mosilot og death penalty sa angay silutan ana. Kay sigurado ng imong hukom, kami huway siguro kay masalaypon man ni among hukmanan sa yuta. Walay paltos ng death penalty nga iya sa Diyos, di ba? Mao na nga ang simbahan ron, nitutok anang balaod sa gugma. Ang balaod sa gugma. Pero naay mga nahitabo sa Inquisition nga dili maayo. Pero wa to'y labot sa doktrina, no? Siguro sa sunod akong hisgutan ng nahitabo sa Inquisition, no? Kay mo po na ibato sa ubang mga relihiyon batok sa Katoliko. So wala man daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Sibero Kairmari, ubanas mong kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, uban supanabang sa mga anghelo mga santo sa langit. O uban sa among mga amigo diri sa technical side, Danilo Luod o Espiritu Ilumba. O kay hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan, lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. 3:00 in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready, so we may pray all together the 3:00 prayer. Let us pray.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.